Sakit nga ginabunog nimo kong anak. Karon ka, magbadakpan ta karon, magitik ta ka. Badakpan ta karon si. Ha? Happy pa kay mga animal oh. Sige, paglipay-lipay jud mo pag-ayo. Sa ulahi, magbahay ra mo. Ah, dinakpan. Kan, kapoy ng pugukod kang oy. Wala ka ko karon ha. Kanama ko'y trabaho. Ikaw ra diri sa balay. Wala na to imong kuya. Nakadlok ato. Kinayas na imong kuya. Tito, di na to mobalik si Kuya. Dili na to mobalik kang. Kay ako tong gikasab-an og tinuod. Sige Tito, manglimpyo na pud ko dire. Sige kang. Nana may pagkaon dire. Ikaw na bahala ha. Kung gutomon ka pagkaon lang kang hapon pa ba kumuli. Amping Tito. Ah, sige kang, salamat. Karon, happy day kay mo ha. Tan-aw na to ron. Kung unsa ko kamantas. Clay! Pa! Papa! Pa, maayo pa kay niuli na kay mingaw na ko nimo. Nak, niuli ko diri tungod kay nakabalita sa kuwa. Nagidaog-daog kag maayo diri si mo igagaw. Kapila naman ko na ibunog ni Kuya pa, ug kulata. Loy, tinuod gyud diay nga akong nadungog nga ginabunog nimo kong anak. Nya karon, nakita na puti ka nga isunutan nimo sako kong anak. Oh, tinuod. Kay dili ko gusto nga naa na diring bataan. Kabagaan nimo og naong no? Makaistorya kag ingana sa kuwa. Tanan akong sweldo dito sa abroad. Ginapadala na ko diri sa inyo ha. Nya karon ni aniyon nimo kong anak. Baga, kay ngano? Kinsay nagbuhi na imong anak dire? Istorya kag ingana. Wa ka balong ako nagbuhi ninyo dire. Tol, nauli na di ka. Oo tol, niuli ko diri. Wa ko manangit. Tungod kay kabalo ko nga ginabunog akong anak diri sa imuhang anak. Tol, sorry kay tol. Mo magandi na pirminti lalisan ako sa akong anak. Usay ginakubunog ko na ko kani siya. Tol, kay maabtan ako nga iyahang kulatahon si ikang. Saylo ako tol. Tol, kasabot ko sa imuha tol. Pero kini imong anak, dili jud ko kapasaylo ani. Baga ba nimog naong no? Kapila ka katuod nga wala ka sa imong kiliran sa imong anak. Sugiingnan ko nimo bagag naong. Ha? Ha? Pa, tama na pa, di ko gusto gubot. Sobra na ka ba ha? Nga? Tol! Ayaw tol! Pa, tama na! Ikaw, wala ka balo kung sa kasakit nga ginabunog nimo kong anak. So karon, ingnon pa ko nimo nga bagag og naong. Ha? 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 Ikaw? Ha? Ha? Pa, tama na lagi. Karon, ingnon pa ko nimo bagag naong. Ikaw! Ha? Para kay adlaw sa kuwa. Pasalamat ka! Kanilaban nimo nga amahan! Kaya wala pa! Na!